Pilipinas, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Rehiyong Jess, maayong buntag Misamis Oriental. Malipayon nako karon nga moambit og bag-o nga mga butang diri sa telebisyon para sa inyo nga mga kabataan. Ako si Teacher Roylin, ang inyong kaabag sa inyong pagtuon. Welcome sa ikalimang adlaw sa atong episode sa Araling Panlipunan. Kumusta higala, ako si Dudong. Malipayon, higala gihapon. Tanan mo eskwela, maglipay kita. Manganta ta, manayaw ta, ikembot-kembot pa. Kumusta higala, ako si Inday. Malipayon, higala gihapon. Tanan mo eskwela, maglipay kita. Manganta ta, manayaw ta, ikembot-kembot pa. Ulo abaga, hawak dapi-dapi, tutiil. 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 Maayong pagpanikay-sikay mga maabtik nga bata sa una nga ang-ang. Ako ang inyong giya sa inyong pagtuon sa subject nga Araling Panlipunan. Unsa gani ang topic sa atong leksyon? Mahitungod kini sa pagtandi sa kaugalingong sugilanon sa kinabuhi. Tungod kay mauna kini ang ikalimang adlaw sa atong programa sa telebisyon, mauna usab ang atong ebaluasyon. Excited na ba mo mga bata? Sa di patamo padayon sa unahan, atong balikan ang atong mga leksyon. Sa una, ikaduha, ikatulo, ug ikaupat nga adlaw diri sa telebisyon. Atong kuhaon ang atong module aron atong mabasa kung unsa ang niagi nato nga leksyon. Sa unang adlaw, atong natun-an ang pagtandi sa atong kaugalingong sugilanon sa kinabuhi o kasinatian. Ug para sa katapusang pangutan, aduna kabay kasinatian sa mga mosunod na kalihukan? Mahimo kang mupili og labing daghang tubag. A. Pag-ibot sa sagot. B. Paglabay sa sagot. C. Paguna sa sagot. Or D. Pagsilhig sa mga sagot.
Nakita ninyo kung unsa kabuutan ang mga bata nga gipakita sa video. Unsa man ang atong leksyon sa ikaduhang adlaw. Sakto mo! Sa ikaduhang adlaw, mao ang pagtandi sa pagkapareho o kalainan sa kasinatian sa duha ka mga bata. Tan-awa ang mga hulagway sa ubos niini. I-check ang hulagway nga imong nasinati kaniadto og hangtod karon. Ang kasinatian o karanasan sa pinulungang Filipino usa ka sitwasyon o buhat nga naagian o nasinati sa kinabuhi sa usa ka tawo. Ang mga pananglitan o example sa kasinatian o kaagi sa usa ka bata mahitungod sa pakigdula, pagtuon o paghatag og pagkaon sa higala o igsuon. Sa ikatulong adlaw, ang leksyon nato mao ang kasinatian sa mga bata uban sa kauban sa panimalay gamit ang Venn diagram. Pwede natong itandi o ikumpara ang mga kasinatian sa mga tao pinaagi sa Venn diagram. Ang pulong nga tandi nagapasabot sa pagkumpara sa duha o labing daghan pang tao, butang o lugar. Ang kada tao adunay lain-laing kasinatian sa kinabuhi nga mahimong pagtulunan o kahibalo ug mahimong usab nga magamit sa uban. Unsa man ang atong leksyon sa ikaupat nga adlaw? Maayo kay inyo pa kining natiman-an. Ang atong niaging leksyon sa ikaupat nga adlaw mao ang pagtandi sa kasinatian nila ni Mama Lynn ug Kevin. Sama sa giingon na nako kaganina, karon ang ikalimang adlaw sa atong leksyon dire sa telebisyon. Ug kini ang adlaw sa ebalwasyon. Atong sayran karon kung nagsunod bagayot kamo kang teacher. Ready na ba kamo nga maminaw ug motubag sa mga pangutana? Ako, andam na ko sa pagtubag. Ako, andam na ko sa pagtubag. Ako, andam na ko sa pagtubag. Andam na ko sa pagtubag. La la la, magkuha sa lapis ug sa akong module. Sa bangko ug lamis ako magpaduol. Magkuha sa lapis ug sa akong module. Sa bangko og lamis ako magpaduol. Ikaw, andam na ka sa pagtubag. Ikaw, andam na ka sa pagtubag. Ikaw, andam na ka sa pagtubag. Andam na ka sa pagtubag. La la la, magkuha sa lapis ug sa imong module. Sa bangko og lamisa ka magpaduol. Magkuha sa lapis ug sa imong module. Sa bangko og lamisa ka magpaduol. Kita, andam na ta sa pagtubag. Kita, andam na ta sa pagtubag. Kita, andam na ta sa pagtubag. Andam na ta sa pagtubag. La la la, magkuha sa lapis ug sa atong module. Sa bangko og lamisa ta magpaduol. Magkuha sa lapis ug sa atong module.
sa bangko og lamisa ta magpaduol. Ako, ikaw, kita andam na sa pagtubag. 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 La la la, makuha sa lapis ug sa atong module, sa bangko og lamisa ta magpaduol. Makuha sa lapis ug sa atong module, sa bangko og lamisa ta magpaduol. Hinumduman nato nga ang batang maalamon dali rang makasabot og makatubag dayon. Kuhaa ang inyong lapis og module, kay aron masugdan na nato ang atong mga buluhaton. Mga bata, aduna ako'y basahon nga istorya mahitungod sa duha ka managhigala. Pagkahuman, tubagon dayon ninyo ang pangutana ug isulat ang tubag sa inyong mga papel. Si Ayan ug Biboy suod nga managhigala. Pareho silang tinun-an sa grade 1, section Love. Si Ayan mutabang sa iyang mama sa buluhaton sa ilang palibot, sama sa pagbunglay o paglabay sa sagbot sa basurahan. Pagkagabi magtuon siya og basa. Sa laing bahin, kada Sabado, si Biboy sayo kay mamata aron motanaw sa TV. Pagkahuman motanaw sa TV, magtuon dayon siya uban sa iyang igsuon. Sa hapon, magdula siya uban ng iyang igsuon. Gamit ang Venn diagram, itandi ang kasinatian nilang Biboy ug Ayan. Gamita ang mga pulong nga anaa sa kahon. Hatagan ta kamo sa napulo ka segundo sa pagtubag niini. Inig madungog ninyo ang bagting nga tingog sama niini. Buot pasabot, humana ang napulo ka segundo. Ato dayon kining tubagon. Nasabdan ba mga bata? Karon, sugdi na ang pagtubag. Karon, tan-aw nato kung insakto ba ang inyong tubag. Unsa ang pagkapareho nga kasinatian nila ni Biboy ug Ayan? Very good! Magkapareho sila nga anaa sa grade 1 ug pareho sila nga magtuon og basa. Karon, unsa man ang ilang kalainan? Insakto na pod ang inyong tubag. Ang kalainan sa mga kasinatian nila ni Biboy ug Ayan: si Biboy mahilig mo tan-aw og TV ug magdula, samtang si Ayan mutabang sa mama. Wow! Nasabtan gayud ninyo ang atong leksyon. Karon mga bata, para sa dugang buluhaton, kini inyong pagatubagon kuyog si mama, papa, o bisan kinsa nga pwedeng makatabang sa inyuha. Okay ba? Basaha ang kasinatian sa musunod nga mga bata, mahitungod sa ilang buluhaton sa balay. Pagkahuman, tubaga ang mga pangutana sa kada gisaysay nga kasinatian. Maayong adlaw, ako si Jerry.
Kada buntag, mamubo ko sa mga tanom nga bulak sa akong mama. Tubagan ninyo ang mga pangutana ug isulat kini ninyo sa inyong papel. Una nga pangutana. Aduna kabay kaparehong kasinatian kay Jerry? Ikaduha, unsa ang imong lahing kasinatian kay Jerry? Mga bata, dungan kita sa pagbasa sa istorya ni Jenny. Maayong adlaw, ako si Jenny. Kada buntag, manilig ko sa salog sa among balay. Ikaw, aduna kabay kasinatian sama sa ako Tubaga usab ninyo ang mga pangutana ug isulat kini sa inyong papel. Una nga pangutana. Aduna kabay kaparehong kasinatian kay Jenny? Ikaduha, unsa ang imong kaparehang kasinatian kay Jenny? Sunod ka nako sa pagbasa. Maayong adlaw, ako si Cheska. Kada Sabado, magtabang ako sa akong mama, paglaba o pagpanghalay sa among sinina. Tubaga usab kini nga mga pangutana mga bata ug isulat kini sa inyong papel. Una nga pangutana. Aduna kabay kaparehong kasinatian sama kang Cheska? Ikaduha, aduna kabay lahing kasinatian kay Cheska? Sunod na usab ka nako samtang basahon nato ang istorya ni Grace. Maayong adlaw, ako si Grace. Ako ang nagahugas sa among kananan diri sa among panimalay. Mao kini ang mga pangutana. Una, unsa ang imong kaparehong kasinatian kay Grace? Ikaduha, unsa ang imong lahing kasinatian kay Grace? Karon, para sa ikaduha nga buluhaton, paminaw pag-ayo mga bata. Tun-i ang mga hulagway nga gipakita sa module nga anaa sa pahina 202 o page 22. Tun-i ang mga hulagway nga gapakita sa mga kasinatian ni Jimboy sa ilang panimalay. Pagkahuman, itandi ang imong kaugalingong kasinatian susama sa gisaysay ni Jimboy sa kolom sa pagkapareho. Samtang i-drawing ang imong dugang kasinatiang wala sa nasaysay ni Jimboy sa kolom sa kalainan. Usbo nako, tun-i ang mga hulagway nga gapakita sa mga kasinatian ni Jimboy sa ilang panimalay. Pagkahuman, itandi ang imong kaugalingong kasinatian susama sa gisaysay ni Jimboy sa kolom sa pagkapareho. Samtang i-drawing ang imong dugang kasinatiang wala sa nasaysay ni Jimboy sa kolom sa kalainan. Mga kasinatian ni Jimboy. Nakigdula sa igsuon. Nagdula og cellphone. Nagtan-aw og TV. Nagbasa og libro. Nagtuon sa pagsulat. Nagdula sa
mga tubag sa nasangpit nga mga buluhaton, inyo kining ipapasa sa inyong ginikanan sa adlaw sa tingpasa sa inyong classroom. Si nanay ug tatay nakahigugmaay, si manong ug manang daghang ikatabang sa mong panimalay. Nagtinabangay tanang buluhaton, kami malipayon. Si nanay ug tatay nakahigugmaay, si manong ug manang daghang ikatabang sa mong panimalay. Nagtinabangay tanang buluhaton, kami malipayon. Tanang buluhaton, kami malipayon. Okay ba mga bata? Ug dinhi natapos ang takna sa atong panag-uban. Ako si Teacher Roylin, gikan sa Magsaysay District 2. Nga sa kanunay, anda mo alagad para sa mga kabataan. Padayon ang edukasyon. Be more, Miss Or! Magandam-andam aron makauli na, ugma na puta magkita-kita. Muadto na ako, muadto na kamo, muadto na sila, muadto na ta. Magandam-andam aron makauli na, ugma na puta magkita-kita. Mupauli na ko, mupauli na mo, mupauli na sila, mupauli na ta. Muadto, adto, adto na ako, muadto, adto, adto na pud mo, muadto, adto, adto na sila, mupauli na ta. Bye-bye. Mga pamaagi sa pag-amping sa panglawas nga angay obserbaran sa mga ginikanan. Gamita ang face mask o face shield sa tanang higayon kung anaa sa sulod sa eskwelahan. Magpaskan aron makuha ang temperatura ug tubaga ang survey kabahin sa panglawas. Gidasig ang tanan sa pagsunod sa pisikal nga distansya sa matag higayon. Sa dili pa mokuha sa module, kinahanglang manghinaw sa mga kamot. Sunda ang entrance ug exit nga gitakda sa eskwelahan. Mga pahimangno, ayaw dada ang mga anak inigkuha sa mga modules. Subay sa lagda sa gobyerno, sila kinahanglang naa sa balay lamang. Pagdala og ID o bisan unsa nga dokumento. Kadto lamang nagpangidaron og 19 pataas ang mamahimong itakda nga guardian o tigbantay. Kinahanglang mo padala og authorization letter kung dili makakuha sa modules ang mga ginikanan.